this out. Ang bita option number 1 sa Cagayan, dili na malaban o dili malupigan. Ang bita option number 1 sa Cagayan, dili malabwan. Kuban chapter ang akong i-represent, loyalty sa bita option always ko anak present. Brad Knowles, siya akong close nga kasen sa mga chika dep perme mi magbahin. Lloyd Tabs ang Brad nga small but terrible. Rasta people ang iyahang idol. Brad Mars, siya among advisor chapter, kini siya nga Brad super chicks killer. Pag kami magsabay mag-overnight sa bye-bye, syempre dili mawala ang among tagay. Iksuong tinud anay ug wala yubiya ay, pag kami inyong masabay dili mo magmahay. You can take one bita option but you cannot take us all. Ganyan ang bita option, we are all incredible. Ready na kami sa tanan mga bakbakan, pag kamo na mapili sa mama kamo pagpalaban. Ang bita option number 1 sa Cagayan, dili na malaban o dili malupigan. Ang bita option number 1 sa Cagayan, dili malabwan. Bita option number 1, number 1. Bita option number 1, number 1. Bita option number 1, number 1. Ang bita option, fraternity, sorority ug international ang among organisasyon, amo gyud ning gimahal. Ako nang isinggit ang sagrado nga pangalan, wala nay lain pa kundi ngalan sa bita option since 1952. Busa ayaw na mugpalag, tistingin ninyo pusab makatilaw gyud mug panglab. Hagi sinusan sa uban kay sila among nalabuan. Ati niyo Cagayan mga bita ay itsuraan, tistingin ninyo umit aron inyong mapamatud-an. Bita option basilis kan dili gyud na mo surrender. Labi nagmamit na ninyo ang gahi nga mamching chapter. Never underestimate bita option na mo nga grupo. Kami ang mga bita lain-lain lag talento. Busa hawani na ang dalan mo agi ang bita option. Ayaw mo pag-atang arom dili ka mo mabuklan. Ayaw mo pagbinuang ug ayaw pagkapraneng. Malay-balay chapter i-represent ni Brad Tuning. Taas kinabuhi diya sa inyo tanan. Brad Close Secretary Sayan pag-agsip nagbita option sa tanan nga chapter. Itaas ang inyong banner, lunglib bita option, no retreat, no surrender. Ang bita option number 1 sa Cagayan, dili na malabwan o dili malupigan. Ang bita option number 1 sa Cagayan, dili malabwan. Ang bita option, mao kini nga Brad ang among naapilan. Ang amo ang ala naglabunog sa Cagayan. Kami ang gisiluson sa uban nga Bradman. Ang ubang fraternity bita option ang tripan, kay amo ang samahan. Di nila maawatan but we don't care kung sila magsilos. Tao gamapi mga Brad nga way bulos. Wako nagbinuang kay ako nagseryos. Kini ako ang tira dili ni Chinarmos. Di pa mo kabalo sa inyong kaulit, kay ako ang tanaw sa inyong mga yagit. Bullshit, ayaw mo pag-react kay kana tinuod. Kami ang bita option, dili ninyo masukod. Puro lang mo hinambog, pero wa mo sa buhat. Tanawa inyong dagway mura nag mga abat. Plano ninyo nga mo balos, ayaw nag-ipadayon. Okok mga leon, ako anang pag-akumo. Tunog ilabay sa basura daw among pagalapugan. Among ipanawong di basta-basta bita option, wala mo'y mga nada. May pa inyong leon, ilis di na ubuaya. Ang bita option number 1 sa Cagayan, dili na malabwan o dili malupigan. Ang bita option number 1 sa Cagayan, dili malabwan.